kain ako nga dako nga kahigayunan nga once again ang Dios magagamit ka na ako nga iyang alagad nga maga suki sa iyang mensahe sa matag panahon nga tagaan ko opportunity to stand in the pulpit akong giningon kanunay nga Lord wala gyud koy akong pulong. This is not my word. Kaya wala mang yung kay pulong yun nga makadasig sa tao, kundi liimuhan lang yung pulong ino. Basta ako nag-submit sa pagdumala sa balang espiritu, siya nga akong partner karon sa tang mamulong ako. Ang Holy Spirit mo'y mag-convict ka na to, mo'y muhikap ka na to. Just be open and be in the act of receiving every word that's spoken. Parang pulong nga isulti ba? Para atong ma-consume, atong madawatan ang atong portion. Okay, once again, sama sa akong giingon, agig respeto na sa pulong sa Ginoo. Manintong tagbalik ko niya. Atong basahon ng atong K-text this morning nga makita sa 1 Peter chapter 4 verses 1 to 7. Sige daw. Okay, 1 Peter chapter 4 verses 1 to 7. Okay, atong basahon ha. Pwede mo mo ban sa kuwa pagbasa kanang kusog o niya. Samtang atong basahon, atong sabton o sa mga giingon sa Biblia. Okay, 1 Peter 4, 1. Read. Therefore, since Christ suffered in his body, arm yourselves also with the same attitude, because he who has suffered in his body is done with sin. As a result, he does not live the rest of his earthly life for evil human desires, but rather for the will of God. For you have spent enough time in the past doing what pagans choose to do, living in debauchery, lust, drunkenness, orgies, carousing, and detestable idolatry. They think it strange that you do not plunge with them into the same flood of dissipation, and they heap abuse on you. But they will have to give account to him who is ready to judge the living and the dead. For this is the reason the gospel was preached even to those who are now dead, so that they might be judged according to men in regard to the body, but live according to God in regard to the spirit. Last verse. The end of all things is near. Therefore, be clear-minded and self-controlled so that you can pray. God bless the reading of His word. Manglingkod tagbalik. Okay. Sa taod-taod na mga pagwali at umiagi ng mga Domingo, daghang kahit ang mga nadungog ng giskot mahitungod sa gugma sa Ginoo, pagtuman sa pulong sa Ginoo, pagdasig sa atong kagaling nga sa pag-alaga tungod kay ang katapusan haduol na. Amen? Unya, samtang maminaw ta ng mga pagwali, ang man ka na ito, magmingon ta ba nga, okay, nakadungog na ko over and over again. Okay, nakasabot na ko. Pero kadaghanan po sa tuwa, we just received the word on that moment, kana lang nga mapanahon. Pero pagligid sa mga panahon, murag mawala lang po siya sa atong mga panumduman. Mga kanunay, over and over again, if you notice, kung nabantayan ninyo, ang mga pulong sa Ginoo, halos gabalik-balik lang siya. Nagabalik kita sa basic mga pagtulunan. Tungod kay gusto mong gigod sa Ginoo, nga ang atuang pag-alagad nga na kaniya pundido. Kana bang ligon ba? Whether we like it or not, mga isuon, muabot yun ang panahon nga kana bang kanang makalilisang siya ba? Panahon ba nga ang atuag yung pagtuo sa Ginoo tay ugon gyud? Ang atong pag-alagad murabag linugon gyud siya ba? Bilang intensity 6.9 kundi mas labaw pa ni ana. Mo na nga ang Ginoo sa kanunay pinaagi sa iyang mga alagad, pinaagi sa iyang mga katawhan. Nagahimo siya og mga pamulong. Nagahimo siya og mga words to remind us kay gusto gyud niya nga mahimo og yutang andam. Mo na nga kining 1 Peter chapter 4 verse 1. Gusto na ko siya basahon sa Bisaya tungod kay siya din na malandong kuniini. Baningan ko, Lord, usa man na imong gusto ipaabot ka na mong minsahi karong Domingo. Kay lagi ako nakita nga, pipila ka na to bago pa lang, no? Sa ito din, mga first timer, ang ban second timer, ang ban third timer, daghanan, taod-taod ang nag-alagad sa Ginoo. Pero dili ta
ta ingon nga excuse sa mga panghitabos palibot, meaning di ta excuse sa mga alantuson o mga problema man nga mudangat sa atong kinabuhi. Yan samtang namalandong sa pulong sa Ginoo nagbasa ko usa sa mga butang nga nakadasig sa kuwa ba kay nahinumduman ko ani nga verse. Okay, atong basahon pagbalik ha, sa Bisaya lang nako basahon. Ingon pa dinhi, tungod kay si Kristo nag-antos man ni ining kinabuhi, kinahanglan kamo andam usab sa pag-antos kay kinsa kadto, pag-antos kay kinsa kadtong nag-antos ni ining kinabuhi, dili nagayod magpabilin sa pagpakasala. Busa, sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios ug dili natawhanong kailibgon. Unsa ang mga butang nga ako na nakita din hiba nga nag-remind o nagpukaw ka na ako ba? Kaning gisulti sa first verse, na inga pa din tungod kay si Kristo nag-antos man ni ining kinabuhi, kinahanglan niya kamo andam usab sa pag-antos. Kay kini, kay kinsa ka tong nag-antos ni ining kinabuhi, dili na gayod magpabilin sa pagpakasala. Okay? Unsa may buti pasabot ni, as I carefully study this verse, remind ko ni Lord ba, nga si Jesus Christ, sa dihang nahimo siyang tao din sa kalibutan, nag-anto siya, in fact, mas labaw pa sa atong giantos karon. Now, unsa ang katuyuan nga si Jesus Christ nag-antos? Nga nung gisinatigyod niya ang mga problema, mga challenges o mga kalisdanan, nga kung una-unaon ikumpara sa atong gihimo o atong gikinabuhi karon, wala ragyot na katunga sa giantos ni Jesus Christ. Now, ingko nga, Lord, nga nung gipakita ang yun nimo kanamo ang imuhang pag-antos, kay di ay ito, nasabta nato nga ang Ginoo manggod mo ato ang perfect nga example ni ining kinabuhi. Siya atong talamdan, siya atong talanawon. Gusto sa Ginoo ba nga magmodelo siya? Nga kung kaniadto sa tawhanong bahin, kay nagtawo man gyud siya, he lived in the flesh like us. Mubati siya og sakit, muhilak pud siya. Normal nga mga ginabuhat sa mga tao sama kanato, mopod na ang nasinati ni Kristo. Nga gipakita gyud niya ba nga kung siya kaniadto nagpuyo pa siya diha sa unod, na kaya niya ang pag-antos, gusto niya sa atong generation karon, sa atong kapanahunan karon, gusto niya nga ato pong kayahon ang mga pag-antos, mga pagsulayman, mga hagit man sa kinabuhi. Tungod kay dili gyud nato malikayan, bisag unsa una ato pagpaningkamot nining kinabuhi, nagay mga butang nga musulay ka nato. Kay di na matanma makita nato kung unsa gyud kaligo ng atong pag-alagad ka, kay Kristo Jesus. Apan ana kanindot lang tungod kay ang Ginoo di lang siya kutob nga nagmodelo, wala siya kutob nga nagpakita nga nag-antos siya, kundi nangita gyud siya pamaagi nga matabangan kita nga bisag unsa ang mga alantuso nato, kaya nato tungod kay kauban nato siya. Muna nga ning kabuntagon ang tema nga akong pagadalon mao ni siya. Kabaguhan sa kinabuhi pinaagi sa mga pag-antos. Wow, di ba no? Change life through sufferings, di ba? Ang atong kinabuhi gyud gusto sa Ginoo nga mabag-o ta. Nasayod ang Ginoo nga atong kinabuhi dis kalibutan. Dili gyud siya nindot, no? Wala may natago kay Lord. Ya, sa panahon nga natay mga alantuson, ang Ginoo wala gyud siya malipay ni ana. Dili gyud siya ganahan kay sama sa gingon ni Marlowe kay ganing quote nga verse sa Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, says the Lord, plan to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Ang plano gyud sa Ginoo kanato, gusto gyud niya nga mag-prosper kita. O sa prosper sa English kasi Bisaya kanang magmalambuon, mag unsa man ang prosper, give me the word, the right word. Ha? Magmauswagon kita. Ang iyang plano nato nga magmauswagon kita ug dili kita maadto sa harm or sa kanang kadautan. Ang iyang plano nga tagaantag maayong kaugma, hope, paglaom unya kaugmaon, nindot nga kaugmaon. Apan tungod kay hangtod ni apatan ning kalibutan, whether we like it or not, there are so many challenges, problems along the way nga ato gyud matagbuan. Ya nakabulo ang Ginoo ni ana nga somehow there are times in our lives that we cannot handle it in our own.
Pero kay ang proseso manggod sa kabag-uhan, kaning change life ba, dili manggod siya easy nga journey. Ang proseso manggod, ang dalan manggod sa kabag-uhan, ang dalan gato sa total nga kagawasan, dili manggod siya sayon. Diligid siya sa yun. Proseso na siya nga. Usahay, kung kita-kita lang ang makigbiso niini, diligid na to kaya. Muna gusto sa Ginoo nga masabta na to ba nga? In this journey, in this life, samtang nakigbisog kita, nagpaningkamot kita nga mabago kita, muagigid ang mga pressures and sufferings. Pero ang saan sa Ginoo, diligid na niya pasagdan. Diligid kita niya biyaan. Usa sa mga butang nga akong nasabta ba? Sa dihang ako na nagapadan ko sa pag-alagad sa Ginoo ba, nga makita diya si Philippians chapter 1 verse 29. Duha kay kabutang atong privilege samtang kita mag-alagad kay Lord. Duha kabutang atong masinatian o atong ma-enjoy. Inga pa din hi. For it has been granted to you on behalf of Christ, not only to believe on Him, but also to suffer with Him. So meaning, sa dihang nag-alaga dito kay Kristo, duha kabuta ang ato ang nadawat ba? Na di lang ito ng panahon na kita malipay lang, di lang po ito magkita magpulang kay Kristo, o niya, magunata ba nga, ah, kay Christian ako, nadawat na ako si Jesus Christ, okay na kayo ang kinabuhi. Dili na ito, kainong ang pulong sa Ginoo, ang atong privilege as believers of Christ, nagihatag sa Ginoo, not only to believe on Him, but also to suffer with Him. So, naagid siya'y sufferings. Naagid siya'y mga pag-antos, no? Naagid mga challenges along the way. And yet, with all those things that we will face head-on, rugal naman tayong mga problema nga matubang yun, ang nakanindot lang kay kita, nagtuo kay Kristo, tabangan gayud kita sa Ginoo, sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Now, this morning, tungod yung atong tema na ingon man, change life through sufferings, kabag-uhan sa atong kinabuhi, pinaagi sa mga pag-antos, at dunay duha ka klase sa sufferings, no? Baka klase sa sufferings nga atong tunaan. Unsa man na siya? Number one, wrong sufferings. O ang number two, right sufferings. Okay? At ay doon kaklase nga pag-antos. Kanang pag-antos nga dili mao, o pag-antos nga tama o mao siya. Okay? So, unsa ka maagi nga makaingong kita, nga kanang pag-antos nga atong gisinati karon wrong na siya nga sufferings. O dili na siya nga mao nga sufferings. Ato na siyang makita sa 1 Peter chapter 4 verse 3. Okay? Inga pa din hi. Muna siyang gitawag nga wrong o dili mao nga pag-antos. Nag-antos ta, pero supposed to be dapat dili unta ta mag-antos. Pero kay, inga pa din hi. For you have spent enough time in the past doing what pagans choose to do, living in debauchery, lust, drunkenness, orgies, carousing, and detestable idolatry. Please unbox sa verse 15. Sa panglain ng mga sufferings, if you suffer, it should not be as a murderer or a thief or any other kind of criminal or even as a meddler. So meaning, ang gitawag din ng mga wrong sufferings na somehow, maybe in the past we suffer, maybe somehow until now we are still suffering, it is the things that is done because we sinned against God. Kana mabuta nga atong gihimo ba nga nahimo na siyang resulta tungod sa atong mga kasalanan, tugon na sa atong mga poor nga judgment, tugon na sa atong mga dili maong mga decision, muna nga nagsuffer ta. Now I try to think of it, atong balikod ang verse 3, no, atong balikod ang verse 3. For you have spent enough time in the past doing what pagans choose to do, di ba? Kani adto tong wala pa ta nakadawat kay Jesus Christ, wala pa ta may, na, wala pa ta relasyon sa Ginoo. Ang atong kinabuhi, bisag unsa lang kaya, bisag unsa lang atong ginahimo, thinking ang atong mga butanga, tama na siya. Dahil kata mga kompromiso nga ginahimo, nga binato, okay lang to siya. Tungod kay moment ang ginahimo sa kalibutan. To mention a few, kanabang ang pag-inom-inom, ang pag-hubog-hubog, di ba? Ang paghimog mga immoral nga mga butang, ang kanang mga sugal, ang pagpamakak. No, ang mga butang ba makaingon ta ba nga wala gyud na subay sa kabubuton sa Ginoo, mga kalibutanong butang. Ya kabalo mo kato mga butanga, daghan kay nga mga tao ang nag-enjoy ato. And sad to note, even some Christians today are still enjoying the same. Ang mga tao nga nag-enjoy, ubuhat sa sala.
nag-enjoy sila, pero eventually, because ang sala na magiging mga consequences, they suffer. Nag-anto sila. Ang mga tao kaniadto, grabe kayo sila naghubog-hubog. O mga tao bisan garo, naghubog-hubog. Ga-enjoy sila sa pag-inom, paghubog-hubog. Pero eventually, kung hindi nila undangan ng ilang bisyo sa pag-inom, magsakit sila. Ang sakit mo na ilang sufferings. Nag-anto sila. Muna nga, importante kaayo nga atong masabtan nga ang naay mga pag-antos nga atong giisip siya nga wrong, dili maotungod kay resulta siya sa mga butang nga atong gihimo. Labaw na sa tanang tungod kay kita sa gihapon o ang mga tao naguyo sa gihapon sa sala. Muna na ay gitawag nga wrong suffering. Yan sa dinakita sa Ginoo ang mga tao nga nagpasulabi ang mga butang, wala gid malipay ang Dios. Dili siya malipay nga makita niya ang mga tao gapyo sa pagpakasala. Dili siya malipay nga ang mga tao walay klaro nga direksyon sa kinabuhi. Mabito nga ang John 3:16 nga himong heart verse sa Bible, nag-ingon gayud siya, "For God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believes in him will not perish but have eternal life." Gihatag sa Ginoo iyang bugtong anak nga si Jesus. Kinakita man niya ang mga tao nag-antos. Ang ilang pag-antos wrong suffering tungod kay ngano man nag-antos sila resulta sa sala nga ilang gipuyan, resulta sa sala nga ilang gikawilihan, resulta sa mga yutan o mga kalibutan ng butang nga sa katong mga panahon na nalipay sila, nawili sila. Muna ang Ginoo nagpadala siya og manluluwas nga mao na si Jesus Christ. Mubito nga ang tawas gid karon sa church. Gapaningkamot gyud ang leadership. Maghimo tag mga pamaagi kini mga tawhana nga wala sila klarong kaugmaon, nag-anto sila tungod sa sala nga ilang gihimo. Ato silang masultian nga naay paglaom nga na kay Kristo Jesus. Dapat dili sila magpabilin sa wrong sufferings. Dapat mailhan nila nga na ay Dios nga magluwas kanila sa kinabuhi nga walay paglaom diha kay Kristo Jesus lamang. Okay, another suffering, right sufferings. Suffering gihapon pero right, no, wala na ba right sufferings? Of course there is, inga pa dinhi. Atong basahon sa Romans chapter 5 verse 3 and 5. Atong basahon unsay mo ibuti pa sa buta ng right suffering. Okay, "Not only so, but we also rejoice in our sufferings because we know that suffering produces perseverance." Okay? 4. Sorry. "Perseverance, character, and character, hope. And hope does not disappoint us because God has poured out His love into our hearts by the Holy Spirit whom He has given to us." Now, ang right sufferings di ay naigitawag nga tama nga pag-antos. Kung kanang klase nga pag-antos, mag-produce o good things atong kinabuhi. Kanang mga pag-antos bang naay character nga ma-build up sa ato ang kinabuhi. Naay maayuhon nga mga butang nga gikan sa atong kinasulan, mabag-o siya. Mabito nga atong tema, kabaguhan nga kinabuhi pinaagi sa mga pag-antos. Kaya ang right sufferings ay ang tama nga pag-antos, kung kinigitugot man sa Ginoo, magresulta ni siya og mga maayong butang sa atong kinabuhi. Magresulta ni siya og maayo nga mga pamatasan. Magresulta ni siya og maayo nga mga gawi. Kay lagi ang Ginoo, wala siya nag-after sa atong comfort, ang gi-after ni Lord ang atong character. Wala siya nag-after sa atong outward ng mga panginabuhi o ng mga kahayahay man. Do ka na siya, resulta na siya, o mahitabo na siya, o kita mag-obey kay Lord. Pero ang mas gi-after ni Lord sa ato ang ma-refine ang atong character. Mabago ang atong batasan. Mabitaw, the moment we receive Jesus as our Lord and Savior, ang una manggid nga atong makita, nga mag-manifest o madayag, na agiginagmay nga mga kabaguhan nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kaya lang, ang kabaguhan, dili siya automatic, na siya'y proseso, na siya'y gitawag ng mga transitions.
no? Ang kapaguan na kinabuhi, dili siya automatic, naa siya'y proseso, naa siya'y mga transitions. And somehow, ang process sa kabaguhan, ang ialaw usahay ni Lord para mabago gyud ta, naay mga pag-antos, naay mga sufferings. As Christ suffered, we too will suffer. Because we are privileged nga, nahimutang nakaambit sa pag-antos ni Kristo. Nasabta na to. Another thing, usa sa pinaka-perfect nga tao nga akong nakita ba, nga nahimo gyud siya ganing strength sa mga bisag karon nga generation, nga despite of his suffering, he still continue si Paul. No? Usa sa mga tao nga atong kita gyud ba, nga ang kinabuhi exemplary gyud. Kumingon tag mga pag-antos, di gyud lalim ang iyang nasinatian. Pero bisan pa ni ana, nagpadayon gyud siyang mag-alagad sa Ginoo or nag-alagad sa Ginoo. Nga hangtod karon ang iyang kinabuhi ginisgutan gyud tungod kay exemplary gyud ang iyang performance when it comes to facing sufferings. Inga pa dinhi, 2 Corinthians chapter 12 verse 7 and 10. No? Si Paul, after having an encounter with God, his life since then is no bed of roses. No? The moment si Paul, the encounter niya si Jesus Christ, o ang Ginoo sa road of Damascus, mamgut ang first niya nga encounter, gikan niya ito nga nasabdan niya ba? Nga niya din gihimo nga mga pag-BIBI, ayan gihimo din nga pagbugal-bugal, ayan paghimo nga pagluto sa mga alagad sa Ginoo, dili siya mao, ay daw sa mga gilutos niya ang Ginoo mismo, na-change ang life ni Paul. Pero ang iyang kabaguhan, naghatod sa iyang pag-antos. Kaya katong mga kaning mga tao nga iyang gibiaybi, iyang gilutos karon siya naman po ang gibiaybi. Tungod kay dili man sila katuo nga si Paul, ni bago si Paul, si Pablo nga manglulutos kanhi, ya karon nagawali na, oh, dili katuuhan, dili ba? Muna nga si Paul, ang iyang journey of being a Christian or even the messenger of Jesus Christ before, dili gyud siya lalim. He suffered a great deal to the point that he asked God to take away the thorn of the flesh or the sufferings that consume him. No? Daghan kay mga alantuson si Paul before, daghan kasi mga pag-antos nga sinatian. Muna nga, sa taod-taod niya nga, mga pag-atubang, sa mga palasanon, sa mga pag-antos niya, there was one time na nakikistorya siya kay Lord. Niya mo niya ang istorya sa 2 Corinthians chapter 12, verse 7 to 10. Ingon siya, "To keep me from becoming conceited because of these surpassingly great revelations, there was given me a thorn in my flesh, a messenger of Satan to torment me. 3 times I pleaded with the Lord to take it away from me. But he said to me, 'My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all more gladly about my weaknesses so that Christ's power may rest on me.'" Okay? Ato nakita nga, si Paul during, "That is why for Christ's sake I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties, for when I am weak, then I am strong." Diba? At nakita si Paul, ang iyang journey as Christian, as messenger of Jesus Christ, dili lim, dili dali. Muna nga, kung kasagaran sa mga tanagunaw na sila ba nga, kung mag-alagad sila kay Lord, the moment that they receive Jesus Christ and as their Lord and Savior, okay na, hayaan nilang kinabuhi. Nga all of a sudden, sa ilang pagpadayon sa pag-alagad ba, disappoint sila. Yung sila ba nga, imbis nag-alagad na ko sa Ginoo, mas daghaman na mga alantuso na ko. Mas nagdaghaman ang akong problema. Anang ilang mga confession. No? Yung sila ba nga, dahil kong testimony nga na-receive na, yung ko nga, imbis nagsugod na yung alagad Sister Abet, noong naman noonig, grabe naman kayo noon ang mga panghimaraot, ang akong mga pamilya mismo, mo naman galuto sa amua, ang akong mga pamilya noon, di naman mo dawat sa amua. Dahil kayo maingunan ang mga testimony. Pero oftentimes, kung makadungan ang mga testimony, maingun lang sa ila, padayon lang ta. Tungkol kaya ana man na siya usa sa mga itimailhan, atong kinabuhi, ni marka na sa ila, ha? Ang atong nabuhi, napansin na nila, nakita na nila atong kabaguhan mo, na magpadayon lang ta. Ay kabalo mo, ikumpara ang atong mga pag-antos karon,
Ato iko para sa mga pag-ato sa mga tao kanhi wala ragyud ta katunga. Wala ragyud ta kaingon nga nakakalingking ba. Ya akong gina-example often times ang life ni Pablo, life ni Paul. Kaya nakita din hi sa kagrabi nga paggamit sa Ginoo sa iyaha, pagwali sa ebanghelyo. Daghan kay siya nga pag-antos, kadaghan nga mga panahon ang iyang kinabuhi, gina-threaten siya. Kanang ginahulga siya nga patyon. Pero si Paul wala gid siya na dismaya. Wala gid siya mahadlok. Kinunoa, mas labaw siya nga puro sige sa pag-alagad. Nasayod siya ang iyang ibuhat karon nag ang iyang gimo una na sinati karon nga mga pag-antos, nakigambit lamang siya sa pag-antos ni Kristo sa diyang si Kristo Yesus na apa sa kalibutan. Apang tungod kay tao lang si Paul, tungod kay naapod siya pagbati, na yung mga panahon nga sakitan po siya, pareha good na to, no? Nga say masakitan ta sa nang usay BIB ayon ta labi na kana mga first timer pa mga bag-o pang nagalagad sa Ginoo. Ma remember na ko sa pastor din si ang wali kani adto pag bisan hangtod karon ingon siya ang uban niya nga mga classmates ang uban niya nga mga barkada dili ka tuo si ang kabaguhan. Kay ikaw ginabago ka nga maldito man kay kani adto or maybe some of us also na yung mga tao na sa tuwa karon tukad nga nagasimba ta tukad nga nagalagad ta sa Ginoo inday ta panghala ka nagpraise the Lord, praise the Lord na di ay ka o say baby ayon kanila o say murag ilaha ka ang inyong banga uy pag sure uy o say mani mong gisudlan din ha basi bilya na na siya mao diba no napayusahin nga tungkol sa atong kakalipay nga nakakaplag ta kay Kristo nakaila ta kay Kristo ato silang ibitahon ang sakit ana ang likay-likayan gani ka nga murag kag naay sakit nga murag pagduol pa lang ni mo niya siyang pala kag-imbita ay sister busy good kay ko sister sunod na lang niya pag sunod di mo na pong duulon ay sister nami atuan, nami gathering. Pag next up din mo, daghang ka silang mga rason. Kasi maka-hurt ba yan na siya? Kasi makayong ka ba nga, ang sagudi ay, di ba nang imbitar lang man ta, ang atong purpose, ang atong intention ngayon ta, ilang mailan si Kristo, ilang mailan ang ginusama ka na to, pero kay wala man ta kabalo, dili pag yun nila panahon siguro, nga mag-alagad, ato lang sang padayon sa pagampo. Muna nga si Paul sa iyang kasinatian ka ni Adto, ni Bato po siya sama sa ingon. Nga ka ni Adto, kung siya ang manluluntos, siya ang nag-asakit sa mga tao nga Kristohano, sa dihang iya na ang ialagar ang Ginoo, sa dihang siya na ang mensahero ni Kristo, siya na po ang ginalutos. Di lang yung kutob lutos. Napag yung panahon nga na siya balatian, nga iyang ginahambin. Nga mo ay nagsamo kaniya. May nagsamo kaniya mo na nga, 3 times he pleaded the Lord. Luka beses ningon siya, Ginoo, kuhaa ba guni mga butang nga nagsamo ka na ko? Kung pwede kuhaanin ka na tunok sa ako ang unod, no? Kaya gibati yun si Paul og discomfort. Gibati yun siya. Actually, tao lang man po yun siya. Tao lang yun siya. Ang babati sa sike ng kakapoy. Gibati po siya. Murag nakadistrobo ka kayo sa iya. Ang gibati niya nga sa iyang fiscal. And yet, the Lord says, when he pleaded 3 times, the Lord says to him, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weaknesses. Sa tuwa karon kabalo ang Ginoo nga naatay mga ginahambing nga mga palas anunon. Kabalo siya nga naata siguro yung mga ginabati nga mga sakit, naatay mga problema. Siguro na yung mga tao nga nag-BIBI ka na to, mga tao nga kanang nagsugod na tapag-alagad sa Ginoo, kani ato friend na to sila, kung hindi na to sila friend, kaya yun sila nga nagbago na tag-reliyon. Ay mga tao nga dili makasabot sa tong pag-alagad, kaya yun sila nga over na kayo mo, mulang pasagmog langit. Na yung mga tao nga mingon sila ba nga tinod, ba ginakabaguhan nga naani mo, ginakwestiyon nila nga atong journey. Pero yung pang Ginoo, padayon lang ta, kayang grasya, sufficiente alang ka na to, kayang gahum, iyang gihimo para sa atong mga kahuyangon. Ang point din eh, dili lang yun ta mo undang. No? Dili lang yun mo undang sa pagsalig bang ang Ginoo, nag-allow siya ng mga aning mga butang nga tungod kay nasayod siya, kaya nato ni. Walay gihatag. Ipo di 1 Corinthians chapter 10:13. 1 Corinthians 10:13. Okay? 1 Corinthians 10:13. God will never allow, okay, pa din eh, no temptation has seized you except is common to man. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can stand up under it.
Meaning, kung naman tayo mga problema nga maabot sa itong kinabuhi, niya atong giisip pang murag bugat mang gud kaayo, murag dili man ako kaya, murag sakit na mang gud kaya nga akong dughan, murag ako man tanang nga mga kakalisdanan sa kinabuhi. Kabulo mo, ang Ginoo dili siya muharag nga mulabaw sa ato ang kakayahan. Huna-huna lang nato na siya, pero dili nato kaya actually ang ginukaila sa ato, akabalo siya kung hangtod ka, hangtod asa lang atong kaya nga dalun nga problema. No? Siya, no temptation has resist you except what is common to men. At huna-huna ka na nga, kita rin nag-antos, ana, ang ubang tao ay nag-antos food. Mas labaw pa actually sa ato ang iantos. Ang Ginoo, faithful kaayo siya, matinud-anon siya. Dili ta niya tagaan og mga problema man or mga pag-aalantuson man nga dili nato kaya o dili nato gayang pasunon. In fact, ayun siya, kung mabot ang panahon nga daw, muingon ta nga dili nato kaya ang mga butang nga atong gipasaan karon. Ang Ginoo mismo mihimog pamaagi para makalampus o makaikis ta niini. God will make a way when there seems to be no way. Ang ato lamang buhaton, atong tuuhan nga ang Ginoo mamuhat gyud sa atong kinabuhi. Kay dili gyud tatagaan sa Ginoo problema nga dili nato kaya. Amen. Muna nga, si Jesus Christ, si Paul, nahimo siyang perfect kay nga example sa ato ang times karon. Nga bisan tud ang iyahang kasinatian dili nindot. Na mga moto siya sa mga ubang mga lugar nga murag kanang ginabantayan siya, kay patin siya, but still, ang iyang pag-alagad sa Ginoo, makanunayon o wala gyud paglurang. O sa katao po gyud akong nakita ba? Nga, makita nato ba nga, perfect siya nga example, it comes to sufferings, si Job. Kailangan na kay Job, no? No? Chapter 1 mismo sa Job, mubasa na lang kadaan, sa chapter 1 pa lang din ha, makaingong ka ba nga, grabe ang kinabuhi ni Job. Ingon pang Ginoo, walay mataro nga tao nga makita nimo sa tibuok kalibutan sa iyang panahon kaniadto ba sama kay Job. No meaning, kumiyong kag ang Ginoo nalipay sa kinabuhi sa katao si Job, nakapalipay gyud siya sa Ginoo. Pero ngano nag-antos man siya in spite of being upright man before God. Tungod kay somehow ang Ginoo na siya mga katuyuan, ngano naatay mga alantuson. Muna nga si Job, chapter 1 yung atong basahon ng whole chapter. Diha pa lang daan sa verse 13 to 20. Grabe ang katalagman nga niabot kay Job. No? Ang makaingong ko ba nga, hangtod karon wala po kayo nailhan nga mga tao nga nakasinati, sama sa nasinati ni Job. Alam mo mo usa lang kaadlaw na matay, tanan niya nga marahayupan. No? Nasunog ang iyahang, usa sa mga gwapo niya nga, ang balay. Dito na ang iyahang anak, iyang mga anak dito, naghudya ka, nagakalipay. Unya, nasunog sila. Niya, nalikilat na, milatas, gikan sa langit. Unya, punting atong nga dapit na sunog sila tanan nga namatay ang iyang mga anak. Nawala tanan nga mga precious things kay Job. No? Kung atong tanawon ang chapter 1 sa Job 13 to 20, muna siyang istorya. Nung nga si Job, grabe, sa usa lang kaadlaw, nawala tanan niya nga mga nindot nga mga butang, iyang kabtangan, iyang mga kahayupan, ang iyang mga anak nga namatay, gyud tanan. Pero bisan pa ni Ana o sa ang confession ni Job sa verse 20. Job chapter 1 verse 20, ngun siya. And Job got up and tore his robe and shaved his head, then he fell to the ground in worship. No? Sa grabe nga katalagman, atong basa ng 13, chapter, verse 13 to 20, kung atong basa ng verse by verse, sa kadaghan nga na, sa kadaghan sa mga nawala, precious ng mga butang, laki pang iyang anak, ang gihimo ni Job, nagbagulbul ba siya? Gi-question ba niya si Lord? Yes, human as he is, human as he was, iyang gihubo, iyang gigising, iyang rubang, iyang sanina, iyang sapot. O niya human, iyang giupawan, iyang gishave, iyang ulo, iyang buhok. O niya human, nana, he fell into the ground and worship. Dari ko na-amaze ba, despite of the sufferings that Job encountered, ang una nga may abot siyang huna-huna, wala rin siya may bagot-bot kay Lord. Ano ang iyang gihimo? Nagsimba siya sa Ginoo. No? Gising ba niya ang Ginoo? Now, sa atong kinabuhi o sa kinabuhi sa mga tao karon,
sa mga katalagman, mga sufferings iniabot sa tuwang kinabuhi. Kasagaran ang reaction sa mga tao mo bagut-but dayon. I-question dayon nila si Lord. Anong naitabo man ni sa kuha Ginoo imbis nag-alagad na ko sa imuha? Nako nadunggan nga testimony nga pagsug daw niya galagad, eh siya nga kanito nga wala pa siya nag-alagad, daghan daw kasi business. Nga, yeah. Sa din nag-alagad na daw noon siya, nawala hinihinay ang business. Nga, yeah, nagtrabaho na lang siya. Nawala, ma-terminate pag yun siya sa trabaho. Muto ni balik siya, siya sister, abet nga naman eh, ibis nagsugod na noon kong alagad. Nangawala mo noon ang mga butang sa kuha ka ni. Nga, yeah, karun rested lang na itabo, nawadaan kong trabaho. Di ba gudin nga ako'y nag-resign, ako'y ginterminate. Sakitan kayo siya kay ang rason niya ang sayang una-una amanggod pagsugod niya galagad sa Ginoo ang tanan mahapsay kay mo man ang ato nadunggan nga igsaad sa Ginoo. Of course itabo gyud na ang saad sa Ginoo, saad yun na ipitabo gyud na ni Lord, because He promised He will make all things beautiful in His time. Kaya lang ang Ginoo, kabalo man po gud siya unsay angayan sa atua. Kabalo siya sa ang butang nga dapat maanaa sa atua. Muna kung nakita niya kini mga butang nga naa sa atua karon, manegosyo man na, matrabaho man na. Kung makita sa Ginoo nga mahimo siyang babag sa imong alagad, sa imong pag-alagad sa Ginoo, kuhaon gyud na ni Lord. Apan ayaw ka, kung na may kuhaon si Lord, mas daghan siyang iuli. Amen. Kung naman siya kuhaon nga mga butang atong giisip nga mga maayo, negosyo mga maayo, atong balay maayo, ang atong sakinan maayo, ang atong mga paninguhaan, okay kayo niya, ang atong trabaho stable niya. Sa kadalikit lang nangawala, may taba, Lord, nga ano naman ni, nagalagad naman ko, puno unsa naman ni noon ni, ayaw kagulig suon. Kay mas nasayod ang ginuunsay para sa tua. At kung ang ganoong gawin mulihok pa sa tuwa ang mga butang ngayon, ibalik ka na ka na to, double the trouble. Pariagod kay Hob, sa dihang nawala ang iyang mga kabtangan, namatay iyang anak, o sa iyang gihimo, nag-worship lang siya kay Lord. Ngayon siya, naked I came from my mother's womb, naked I will depart in this place. May the name of the Lord be glorified, may His name be blessed. Kita ba natin siya? And said, naked I came from my mother's womb and naked I will depart. The Lord gave and the Lord taketh away. May the name of the Lord be praised. Oh, what a confession. Grabe kayo nga mga pamulong ba? Grabe kayo ka ba nga talagsaon gyud si Hob? Gila niya ba? Ang kaning tanang mga butang nga gihatag sa Ginoo, it's just a gift. Sa Ginoo ni tanan, manager lang ko ani. Unya, anytime kung gusto kuha ko sa Ginoo, makuha gud na niya igsuon. Mabito nga, over and over again, do ginaing na magyuta nga, dili magyud sala maning kamot, ano? Dili magyud sala nga kita maning kamot sa atong trabaho, magputap tag mga good nga business. Maayo man na siya, ay testimony man po nato na how God blessed us with those things. Kaya lang, dapat dili ta kayo attach ang mga butanga. Dapat dito ihatag atong 100%. Mas mula ba pa nga ito ang pagtamot ang mga butanga kaysa atong pag-alagad sa Ginoo. Kay our God is a jealous God. Ang atong Ginoo, kanang siloso siya nga Ginoo. Once makita niya ang mga butang nga naa ka nato, mulabaw ang ato ang pagtagad, ang atong affection ang mga butang kaysa atong patagad sa iyaha, ang Ginoo, takulahaw lang ginaba, isa nakaklik, pwede na kwao ni Lord. Kaya ang mensahe ni Hob, klaro kayo ba? In fact, kung atong tanawon, si Hob wala begihin mo nga dautan. All throughout his life, ang mismo Ginoo nag-declare sa iya, he is an upright man. Maayo gid siya nga tao. But how it happened, God allows. Nganong gitugot man sa Ginoo nga mawala ang tanan para i-prove ni Lord ba nga kini mga butang nga naa sa atong kinabuhi karon, nga atong giisip nga security. Kung ang Ginoo mukuha nini tungod kay mas milabaw ang ato ang affection ani mga butang kaysa iyaha, mawala ra na isa lang kapamilok sa atong mga mata. Pero sa nakanindot nga na makaingon ko ba nga si Job, despite of his sufferings, sa gihapon ang Ginoo nalipay siya kinabuhi. Kani man niyang sekreto?
Bisag nag-antos siya apan naghimaya, nag-alagad, nagsimba, gihapon siya sa Ginoo. Yun na siya ang gusto sa Ginoo nga atong sabton ba. Kung na may mga butang usay nga itugo si Lord sa atong kinabuhi, atong sabton nga ang Ginoo behind all these things. God definitely is in complete control in everything that is happening around us. Wala ginatago sa Ginoo sa atong kinabuhi. Abi nato ka na bang atong mga sekreto, paborito, mga tago-tago na itong naghihimo, ang Ginoo ato ang nataguan na. Siguro ang tao, di ba nakakita sa itong mga binuhatan, pero ang Ginoo nakakita siya nanan. Muna kinahanglan, mag-amping kita ang mga butang nga atong giisip ba nga. Importante niya ang gikawilihan, diligid mulabaw ang atong paghigugma kay Lord anang mga butang. Kay kung mulabaw na siya sa takulahaw lamang, pwede kuhaon ni Lord. Wala si Job is one of the perfect example. Sa iyang sufferings ba? Right sufferings. Ano man? Nga no right man ang sufferings kay right yang attitude. So ang sufferings dahil mahimo lang siyang right or maayo, makaayo sa tua kung atong attitude in times of sufferings is good. Maayo atong response. So meaning, atong reaction mag-matters. So then, kung na ay right or wrong sufferings, unsa ang atong response supposed to be? Unsa atong dapat nga kanang paglantaw niini, pag-response sa mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi? Because whether we like it or not, sufferings is inevitable. Musugot man tag sa dili, bisan pag unsa atong pino sa atong kinabuhi, nagay mga pag-antos nga muabot, naay mga challenges, naay mga problema nga muabot sa tao. Muna nga unsang dapat atong response when suffering comes? Arong ma-change ta to become a better person? Number one, nalay 3 ka points. What will be our response to suffering so that our lives will change from glory to glory? You might change eventually from glory to glory. What will be our response? Number one, consider sufferings as a refiner's fire. Atong isipon nga mga pag-antos nga atong natubang karon, mura siya ka na bang kalayo nga nagaputli ka na to. Atong abrihan ng Malakay 3 verse 2 and 3. Akong gibutang dri, Bisaya agyod pa rin akong mabasa sa akong verse sa English. Inga pa din eh. Number one point, what is our response to sufferings? Number one, consider it as the refiner's fire. Atong isipon ang pagsulay nga daw kalayo, nga nagaputli, nagahulma ka na to. Malakay 3 verse 2 and 3, Bisaya, ipadinhi. Apan kinsay mulahutay sa adlo sa pag-abot niya. Kinsa may makaharong, inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama isog nga mga sabon. Isog nga sabon. Muani siya sa paghukom sama sa tigputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari sama sa pagputli sa plata ug bulawan aron maghalad siya sa Ginoo ug husto nga matang sa paghalad. So meaning, ang mga pag-antos nga gitugot sa Ginoo, atong ginamdaman kanunay ha, dili ang Ginoo mo'y naghantag, naghata o galantuso ng mga problema. Dili gid mo hatag si Lord. God's love is always gracious and He is merciful. Dili gid mo hatag ang Ginoo. O sa iminta ba nga, salamat Ginoo sa pagsulay. Yes, salamat sa pagsulay nga imong itugog, itugot. Atong sumpayan. Kaya dili mong gud ang Ginoo mo hatag o galantuson. Gantos, ilang itugot para makakatunta. Usa sa mga butang nga dapat ato response kung galing na yung mga pag-antos nga muabot, yung mga problema, ato na siyang isipo nga kita ginaputlian sa Ginoo, ginahulma sa Ginoo, ginashake sa Ginoo. Kay gusto mong sa Ginoo nga mahisama manggunta sa iyaha. Gusto mong good ni Lord ba nga mahimutang ba? Be holy for I am holy. Ang pagkabalaan, dili mong good na siya automatic nga huna-hunaon lang na yung mga sitwasyon, na yung mga proseso nga atong atubangon para mo gawas ang atong pagkabalaan, para mo gawas ang atong maayong batasan. Sabi ito nga, bisan sa balay, bisan sa simbahan, na yung mga bagiranay, na yung mga panahon nga, na yung mga sitwasyon usay nga, di ka ganahan sa imong bana, di ka ganahan sa imong asawa, di ka ganahan sa imong kauban sa simbahan, na yung mga buta na kapasakit sa imuha. Kung imuha na siya na ginuto, na pildita, kayo sa ginatugot na sa Ginoo nga ka ng mga tao nga dool sa tuwa, magigamito niya nga mabagid-bagid sa tuwa para mahimong mapurmata. Ang atong batasan mapurma, ang atong gawi mabago.
Muna nga, consider it as a refiner's fire. 1 Peter chapter 4, 12 to 19. Ito, balikan na nga itong versikulo. 1 Peter chapter 4, verse 12 to 19. Inga pa din eh. Dear friends, do not be surprised at the painful trial you are suffering as though something strange were happening to you. Gusto ko basahon ng Bisaya. Ganaan ko sa Bisaya. Okay, inga pa din eh. 1 Peter chapter 4, verse 12. Dali lang ha. Gusto ko magbasa sa Bisaya kay. Sa din nagbasa ko sa Bisaya ko nga, Lord, mo yun ang perfect kayo nga example niyo ba? 1 Peter chapter 4, verse 12 to 19. Ang pagtantang, pag-antos mo sa pagkakristohan. Mga minahal kong igsoon, ayaw ka mo kahibulong sa mga mapait na pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kiniisipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay inoon nga nakaambit ka mo sa pag-antos ni Kristo, aron magmalipayon ka mo inigpadayag na sa iyang himaya. Bulahan ka mo kung ginapakaulawan ka mo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaw Espiritu, ang Espiritu sa Dios anaa kaninyo. Klaro no? Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magantos tungod kay siyan mamumuno o kawatan o malapaso sa balaod o hilabtan sa uban. Apan kung kamo nagantos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini pasalamati no ninyo ang Dios nga kamo mga kristohanon. Diba? Klaro no? Klaro kay nga, kinahangla, dili kita mahibulong. Kung nami mga mapait nga mga pagsulay o mga butang nga atong giantos sa pagkakaron, ayaw kiniisipa nga talagsaong butang nga nahitabo ka nato. Hinoon, malipay kita kay nakaambi kita sa pagantos ni Kristo. Meaning, mag-matter gyud ang atong attitude. Ang atong problema, ang mga problema sa kinabuhi, naagyud na siya. Apa naarka na to kung saan na to siya pagdawat ni ini. Atong isipon nga daw gisakit kita, nga daw gibiyaan kita sa Ginoo, mapildi kita. Apa kung atong hunonaon nga kini siya nga mapag-antos, dapat malipayan kita kay nakaambit kita sa pag-antos ni Kristo. Sa dihang naapa siya diri sa kalibutan, mahimutang madasig. Makaingon ta bang Lord, imo gyud ay kung ana kaya nakahimo man ko sa pag-ambit sa imuhang kasakit. Nya, diyan isipon niya kung kita nag-antos, na kita rin nag-antos. Daghan usab na ay mga pag-antos. Susama ka nato. Apan atong tanawan Diyos nila pag-overcome. Labi na mga Kristiyano, nga nimo silang overcomer sa ilang mga sufferings. Atong tanawan na ilang mga testimony. And out of this, of their testimony, atong tanawan, o niya, ato silang himuong modelo, ato silang tanawan nga, makadasig ka nato. Muna ngayon pa din eh, consider your sufferings as refiner's fire. Gina-refine ta, ginahulma ta. No? Kasi manggut kung wala manggoy mga pag-antos, ang easy go lucky manangod atong life, dili na kabalo, dito ma-level up ang atong growth kay Lord. Nasabta na to? So kinahala sa pagkakaroon palangaan, kung ugaling natin mga pag-antos, atong isipon kini nga, Lord, salamat kay imo kong itagaan, o ka ng pribiliyo nga makaambit sa imong pag-antos. Pero Lord, tabangi in taon ko. Bala ang Espiritu, tabangi ko. Saon ako ni siya pag-atubang. Yakabalo mo, the moment we call upon the Lord, He promised, call unto me and I will answer thee and I will show you great and mighty things. Ato lamang yung buhaton, tawagon lang yun nato siya. Kay kabulman si Lord, na yung mga panahon na dili ito, kaya ang mga butang atong ginasagubang. Apantong ato siyang tawagon, ang Ginoo andam kanunay mutabang. Amen? Una na siya itong response. Ikaduha na itong response sa mga sufferings. Hang tough in hard times. Hang tough. Kinamba ba? Mukapit yun ta nga makusgan sa panahon sa kalisdanan. Nagi mga kalisdanan igsaon whether we like it or not, great or small. Pero sa atong buhaton ng attitude, sa dapat ito ang atong response, hang tough in hard times. Mukapit yun ta, dili yun ta mubiya kay Lord. No? Ingon pa ang Habakuk chapter 3, 17 to 19. Habakuk chapter 3, verse 17 to 19. Basahon na ako ang Bisaya na lang ha.
But you can read it with me in English. Ingat pa din Habakuk 3:17-19. Bisan pagdili na mamulak ang igera, o mamunga ang mga paras o mga olibo, bisan pagwala na maaning abot sa kaumahan, o mga matay na ang tanang kahayupan, o wala na sulod ang ilang mga puyanan, magmaya gihapon ako, kayang Ginoo nga Dios nga akong manluluwas, ang Ginoong Dios mo'y akong kaligon. Gihimo niyang lagsik ang akong mga tiil sama sa tiil sa lagsaw, o gipalakaw ako niya diha sa kabungturan. Kining word ni Habakuk, nagisgot niya siya mahitungod sa kanabang, kanang famine ba, kawala doon. Kaysa Israel manggod, ang ilagi yung means of living ba, ang ilagi gani mga sources, kaya dito magiging sa Israel katong September, wherever you go to any part of Israel, lagi mo kayong makita ka ng mga igira, mga olibo, mga paras, kaya dito ay muna ilahang source of income. Muna ilang mga produkto. Yeah. Kasagaran sa mga farmer dito, mo ginilang ginatanom. Dito sa mga kabungturan, makita ni mo, di ami sa daran, maglibot-libot mi. Makita na mo, grabe kayo, baga kayong ilang mga tanom. Yan ay mga season nga mag-harvest sila kay. Mo magiging ilang source of income, mo ginilang means of living. Pero kining word of Habakuk, nagisgot ba? Nga bisan pa, ang mga buta nga atong gikuha og mga paninguhaan ba, nya wala gani siya? Bisan pag mawala akong trabaho, makaingon kaya ta? Pagningon siya ba ko pa, bisan pag mawala akong trabaho, bisan pag mawala akong negosyo, bisan pag mawala ang tanan Ginoo. Magingon na ni ba, ito nga trustee sa itong modern times. Muna ingon ni Habakuk, bisan pag mawala ang akong negosyo, bisan pag mawala akong trabaho, mawala akong ipaninguhaan Ginoo, apan sa gihapon, magmalipayon ako kanimo. Meaning, during hard times, kaya naamog yung mga panahon nga pitos gud kayo. Ang gusto sa Ginoo nga mahimo na tong response, mahimo lang tang mamasaligon nga nak niya. Inga pa si Habakuk, magmalipayon gihapon ako kay ang Ginoo nga Dios mao'y akong manluluwas, ang Ginoong Dios mo'y akong kaligon. Gihimo niya akong lagsik daw sama sa tiil sa lagsaw. O sama nang lagsaw deer. Usa. No? So, usahin na yung mga panahon nga i-allow gyud ni Lord ang kawala doon. Wala gyud tay madimdim, wala gyud tay mahikapan. Pero gi-allow na sa Ginoo para makita niya ba kung kinsa gyud ang atong duulan og slikan. Magmalipayon ba gihapon ta sa pag-alagad kung ugaling ang tanang butang nga atong gikawilihan waon sa Ginoo. Mukapyot ba gihapon ta sa iyaha. We remember during our times ni Pastor Ding, niagi gud mi years, dili lang yun nga months, years gud. Ngayon gud mi ba nga, famine gud sa mga gud. Mabito nga na, duha lang na ang mga anak, by decision gud na, duha lang gud at mga anakhan. Kay, nakita na mo ang mong kalisod gud, grabe gud ang mong kalisod. Pero wala gud pasang din ni Lord ha, kaya nagalagan man mi. Iyong pang Biblia, dili gud siya mong pasagad siya mga pinili. Pero giagid mi ni Lord ba? Gitugutan niya ang nami mga panahon nga wala gud ba? Nga bisan sa piso, yung mga pangitaon sa kordiso, wag yung kay makitaan ba? Mahinlugod ang malay ko, mangita yung magsinsilyo, kakinahalan magsinsilyo. Kaya bisan nalag pang biskwit ang mga bata, kay mangayo sila ni Jello, kuya, o merienda, sa kanaganing bitay-bitay sa tinahan, sa among atba nga gipuyan. Naman na yung mga bitay-bitay ang mga biskwit, katag piso lang, good, 50 centavos. Pero bisan kaniya ito ang 50 o piso, lisod kayo sa mua. Na yung mga panahon nga mag-force fasting, may kawa na may bugas. Dili mi pudo mo, pidi mo duo sa mga membro kay maulaw mi. Dili kay maulaw kay garbuso mi. Tungay gusto na mo nga i-prove ba nga bisan sa makawala doon ang Ginoo gyud mag-provide sa among pagkinahanglan. Na yung mga panahon nga ang among mga limitado ra ang among sanina, limitado mo siya sa mga bata, balik-balikon ka. Remember ko pag kinder 1 ni kuya o kinder 2 ba siya, ang ilaha gani ka ng puti gani nga kanang sando, tulo ra gyud nakabuok. Ang ilang brief tulo lang gyud nakabuok, white. Nya man ang muna kung kitay mo eskwela si kuya karong adlaw, pag uli niya ana labang gyud ako dayo na siya. Para na pa siya masuot pagka uma, kay usa ka hagpanington, magilis man na sila dayon. So para at least wala mi kailabunon nga kung may makapalit o bago, ang imong ginahimo sa ilaha, wala sila kabalo. Ang mga bata, pag-abot sa bahay, amo lang silang ginapabrief. Wala sa t-shirt sa topless sila. Pero sexy pa man that time si Jello, okay pa kahit tanawon.
Magdandaga na sila nga magpantila sir, magkimbis. Ang pantila, hindi may makapit o kimbis. Ang abi nila nga, ah, kagwapon, ayahay. Ang pungtabag, may nangwis sa nina, kaya ayahay, pulbusan lang namo. But the truth of the matter is, tululang ilang undershirt. Pero wala man may choice. Wala man may kapaninguhaan pa that time. Niaagi minangan ang grabing ang kalisod. Pero kabalo mo, ang nakanindot lang sa amuanihan kaniya to, in spite, despite of, nagmalipayon gihapon ni mga mag-alagad sa Ginoo. Yung nakita sa Ginoo nga among excitement ba, nabisan sa among kalisod, nagihapon ng among zeal, nagihapon ng among kalipay sa pag-alagad, gi-open ganyan ang door of blessings for us. Nga until now, ga-harvest me sa panalangin sa Ginoo. Muna siya nga, hang tough in hard times. Because whether we like it or not, isang pagkungsaon na ito, nag-iitugod sa Ginoo nga mga kapit o sa kinabuhi, pero mabarog lang ito egson. Kaya tabangan dito sa Ginoo. Umasin natin na ito unsa kaayo ang Ginoo sa panahon sa kalisdanan. Amen? We grow much and learn much during our hard times, not during our easy times. That is why we must hang tough in hard times. Magligon kita, mamungunyapit kita sa Ginoo. Kung na may mga pagsulay sa dihan, nagsugot ang alagad sa Ginoo, mas damor ta magdot-dot. Dili ang paragihin mo sa uban ba nga kung na mga problema sa pag-alagad, dili na lang ko mag-alagad, di kayo lusom na may mong Kristuhanon. Lusom na kayo ang challenge sa pagka-Christian. Dili, dapat we will do the opposite. Mas damor na magiging masigasig tungod kay ang Ginoo, muban ka na to all the way through. Last point, destroy the wall, rather build bridges. Okay? Response to sufferings. Number one, sa ganito, consider it as a refiner's fire. Number two, hang tough in hard times. Number three, destroy the wall, build bridges. Ano kaniman? Kaniman good. Walls are protection. We all have a tendency that in times of sufferings, because we are in pain and hurting, we tend to isolate ourselves and erect walls. We attempt to protect ourselves from further hurts. Sama sa akong gingon. Sa atong journey as Christian, whether we like it or not, nagi mga butang ba nga, makasinatig yun ang mga dili maayo, mga pag-antos, mga hurting moments, and yet, yung pa din eh, kung mabuta sa punto nga nakasinatig taging unahan ng mga butang, ang kasagaran sa ginahimo sa mga tao, ilang gina-isolate ilang kaugalingon? Ilang ginapalahi ilang kaugalingon ba? Some people, they will stop going to church. Some people, they will not attend their life group na or ilang mga cell group kay lagi na sila yung nasinating or hurt. Na sila mga gibati nga dilimayo. They isolate themselves. No? Ilang gipalahi. Yeah, without them knowing, they are building walls. Nagpanday sila o paderba. Para di na kunoy sila masakitan. Minsan ba, dili lang sa akong muapil, dili sa akong wadto. Kasi sa pamilya, good, kaya nandasan na yung mga conflict ang pamilya. Ah, dili lang sa akong muapil sa reunion, kaya naglaing good akong buot. Anyway, time heal wounds. Ano natin mga rason, no? Dili lang sa ako, okay lang na. Ako lang sa palabi na ng mga panahon na. Dili lang sa ako mag-appeal. Sila sa maglipay sa ilang, kasi sila ang kanang reunion. Next year na lang ko, kahit tanawo na to kung wala ko. Yung saan mo, kaya nalipay mo yung sila, bisag wala ka, alkansi ka. Abi ni mag sila wala ka, wala nalipay gihapon sila. So alkansi ka, di ba no? Muna sa iba nga, bisag kung saan man ang hitabo sa atong kinabuhi, do not build walls. Kaya kanya kung nasabdan ba, if you will wall others out, yung padinin ako na, hindi ako, gimo na ko na siya, giraim-raim na ko na siya. We fail to realize that when we wall others out, we also wall ourselves in. Nasabtan ko ninyo? Sa dihan di ba nga natay mga nasinatian nga dili maayo ba niya? Because we try to protect ourselves from further hurts, kano? At ang gihin mo, we try to build walls. Kanang pader ba? Nagbutang tagpader. Pero wala takabalo ba nga? When we wall others out, kaya magbutang tagpader din eh. Of course, we wall others out naman sila sa gawas.
But we fail to realize that we wall ourselves in. Ato pong gipiso atong kogolingon sa sulod. Yang kabulong mo sa'yo mawala, kung kita atong kulungon atong kogalingon niya, musita na lang tangang puyo ang ato ang kalipay. Dili kita magmalipay yun. Mag-wonder one meraman tao sa ilang gihim mo dito sa gawas. Kaya nga ito agi yung purpose para proteksyonan ko no haita nga di ita masakitan. But in this life, whether we like it or not, we are bound to be hurt. Because people are people. They are imperfect as we are imperfect too. But what we need to do is this. Instead of building a wall, build bridges for you to pass on or to pass over and others to pass over as well until they will know Jesus through you. So imbis nga maghimo ka ganang kanang pader, bisag nasakitan ka, sige lang. Ang Ginoo gani, kung pasakitay lang, mas grabe gid ang kahiubo sa Ginoo gid siguro. Kung magtinuod siya, mas grabe gid ang sinatiyan. Kaya mga tao nga gimilagruhan niya, ang mga tao nga gitabangan po yung mga tao nga nagtamhang sa iya. Mupo na nga crucify him. So kung ang Ginoo may itong perfect example, dapat magsunod ka sa iyang ibisag nasakitan ta, sa gihapon, sige lang, part man na. Magpasaylo lang guta. Sabto lang guna to nga tao lang po na sila. Tao lang po daw sa'yo masakitan, pero wala man tayo choice. Para madawat na to ang kanang ang freedom, ang kanang kagawasan o niya, ang kabaguhan din mo undang sa atong kinabuhi. Magpili guta nga, imbis nga mutago ta sa ato ang pader, kaya lagi dito gusto ba nga makikommunicate pa sa ila, dito gusto nga fellowship sa ila ha. Kita di ay ang nagpader nga, kita po ma-isolate, din ta kaadto makagawas nga to padulong sa ila ha. So instead of all, build bridges. Magbutang gita o ka ng tulay para kita mismo makatulay tapadulong sa ilahan niya. Sila po, after knowing ba, makita nila itong life nga, wala tayong ginahambin nga mga kahubos, wala tayong kalagot, in spite, despite of the struggles, makita nila itong talagsaon nga gawi, muduo sila kay Kristo, kita ang mahimong instrumento. Masabta na ito. Muna nga, kinahanglan, mahimot ang careful ani nga arena. Na kung naamay makasakit nga muabot, mas damur ta magdot-dot. Asa magdot-dot sa Ginoo. Many people live lonely, isolated, because they erected self-made walls to protect themselves. However, the walls become prisons and they trap themselves in bitterness and isolating loneliness. Worst, they will go back to what they have become, they have been before. Muna nga dapat, let us build bridges instead of walls. Conclusion. After knowing that kita nga mga tao, dili kita exempted sa pag-antos, usang atong dapat buhaton? Yes, we know the responses. We have to consider it at na siyang isipon ng refiner's fire. Nga kita ginaputli sa Ginoo. Kailangan nga magligunta, magpabiling kita kay Kristo in spite despite of. Kinahanglan nga, di ito i-isolate atong kagalingon. Kinahanglan nga, atong nung abrihan ang atong kinabuhi para bisan pa sa mga pag-antos nga atong nasinati, mahimutang panalangin nga ito sa uban. Unsa ang gusto sa Ginoo atong buhaton? Let us fix our eyes to Jesus, not on problems, not on sufferings. Hebrews chapter 12 verse 2 and 3. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider your things, consider this carefully. Di ta kinahanglan nga mag-focus sa suffering sky. Na naman si Jesus nag-suffer for us in the cross. Rather, let's fix our eyes to Jesus, the author and finisher of our faith. Kung atong mga mata nakapunti kay Jesus Christ, dili sa pagsulay, tabangan kita sa Ginoo. Magmadaugod, bisag unsa man nga mga alantuson. Romans 8, chapter 35 to 39. Romans 8, chapter 35 to 39. Karon, kung naa mga pag-antos, naa mga suffering nga maabot sa atong kinabuhi,
Igo ba ni nga makaseparate ka nato, makapahimulag ka nato, makabiya ka nato, makaundang ka nato sa pag-alagad sa Ginoo? Ingon pa din, who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? As it is written, for your sake we face death all day long. We are considered sheep to be slaughtered. No, in all these things we are more than conquerors through Him who loved us. 38, for I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, 39, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Nakarapangutana, kunay mga pag-atos, igo ba na siya nga makapabiya, makapahimulag ka na to sa gugma sa Ginoo? Kung atong basahon ng atong verse din, wala o dili gyud dapat ni mga butang nga makapahimulag ka nato kay Kristo. Dapat mas damurta nga magdutdut sa Ginoo kay ang Ginoo mo itubag sa tanan nato nga mga lantuson. Siya nga atong tabang, siya nga ato ang dalangpanan, siya nga ato ang kasaligan, siya nga ato ang bantayog na tore, siya nga ato ang bato nga kapatungan, siya ang tanan natong gikinahanglan. Nining kinabuhi bisag unsa man kadako kagamay atong alantuson kung atong kauban si Kristo, wala gyoy makapildi nato hinuno mas magbadaugon ta kanon sa atong journey, sa atong kinabuhi. Last verse, and I want you to hold in on this verse, Psalms 46 verse 1. Atong basahon bi Psalms 46 verse 1, last verse. Panan, kay numduman soon, Bisaya, atong dinakanta ko sa tong soaking time. I want you to have this verse as our atong i-hold on ba throughout the week. Ingon pa din hiyo. Psalms 46 verse 1. Ang Dios mo akong dalangpanan, mao ang atong dalangpanan og kusog. Andam siya kanoy sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Busa dili kita mahadlok bisan tayog ang yuta ug matumpag ang kabukiran ngadto sa kahiladman sa dagat, bisan pagbudahunog ang dagat ug magpungasi ang mga balod ug ang kabungturan matayog sa kagahog nini. Kay ang Dios ang ato ang dalangpanan. Ing padini, ang Dios moy atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa atong kalisdanan. Meaning, karong kabuntangod kay painumduman lang sa Ginoo, we need not worry. Sagot tayo ni Dios, ng Dios. Sagot tayo ng Panginoon. Kung naman tayo mga problema, labi na sa mga siguro bago lang nga naga-church o mga tao-tao na nga naga-church, wala kong kabaloon sa ganyang mga kasinatian. Pero usa lang akong sigurado, kumuduol ta kay Kristo, dili gyud ta niya pakyason. Iyahag yun ang tabangan.